Ikala, kumusta may buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas adlaw nga Miyerkules karon pizza sa 18 ning buwan sa Enero ning tuiga 2023. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, Kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, KSR Nonoy bins Mudapit o mudasig tanan sa pagpabangon nining takna sa kabuntagon. Apan sa di ipakita ang padayog una itong daigon o pasalamatan ang atong labaw nga makagahong nga gitagaan kita o glain nga kahigayunan kay matag-adlaw sa itong kinabuhi, ibutang yun sa itong hunahuna o kasing-kasing nga ang matag-adlaw sa itong kinabuhi, bagong kinabuhi. No? Kay uh, ah, halos ta na mga tao na ngandoy nga makaabot gayod ni ning apan dili man kita maoy nagbuot dili man kita maoy magbuot sa gitas-on sa atong mga adlaw o mga katuigan sa atong pagpuyo ni ning kalibutan dili ta angay nga magsalig nga bisan pa og himso nga atong panglawas bisan pa og wala tay gihambin nga balatian pero nganong matingala ta nga na ay mga kalit nga ni tungod kay dili man kita nagpamatuod lang na nga dili kita maoy naghupot sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi ng kalibutan na wag siguro. Kaya wag may siguro ang atong kinabuhi ng kalibutan na so maniguro ta pinagi sa pagpadayag sa pulong sa gino. Muna ba nga ato ibalik, karambutaga ang atong pagpasalamat sa tulabaw ng makagawang nga gitagaan tag-igong panahon, tagaan tag-igong kusog, arong kita makabangon. Arong makahimo sa mga gimuhaton diin, makapahimot sa atong labaw nga makagahom. Ato ibalik ang pagpasalamat nga tuniya. Muna'y gitudlo may gala sa Ginoo nga atong mabasa dinhi sa uh, balaang ang kasulatan. So may buntag sa atong tanan nga mga sukit sa 44 ka mga barangay sakop ni atong dakbayan tanang mga barangay officials. May buntag ninyo dihan tanan 44 ka mga barangay kapitanes, gatusan ka mga barangay kagawads, bisan pa ang mga tanus lipay sila tungod kay mapunan ang ilang honorarium di ba no Kinsabay tanod diha nga dili malipay alipay gyud kay ang ilang honorarium mga madawat na tagbulan mapunan man og usa kalibo, kay sugod so karong bulana na, na sa kagamhanan ng lokal aton dakbayan may buntag ninyo dihantanan, og sa ingon unta mahimong epektibo ang trabaho sa ato mga tanod bisan pa sa ato mga kapulisan ang ato mga kapulisan may gala giumintuhan ang ilang swildo ang ato mga kasundaluhan giumintuhan kay tumong to yung may gala bang uh, ang mga naasa sa tinugyanas balaod ang tag-impusar may galag balaod makafokus sa ilang trabaho tungod kay dili na mulingi may galag, uh, man line pa kay tungod sa kakulang sa ila ang sweldo. Ingon na may gala, so mas, mas may na. So may bunta ninyo di hantanan ato mga uh, kawani sa nakalailang ahinsya sa itong kagamhanan, malokal man o nasyonal. Sa tanang mga estudyante, mga magtutudlo, kay bisan pa nining orasa, daghan mang sa mo bangon, labinan niya itong mga uh, nagtungha sa layo nga lugar ilang mga Pinoy ana na sa layo-layo nga dapit mo baklay pag mubiyahe pag layo-layo sayo gina sama kami kaniadto nga maglakaw lang o kay wa may sakinan kaniya to god o dayon ang amo ang dalan uh, kuan pa kanang dili simintado. so mo na nga sa high school pa ta nag maglakaw gyud o mo na karong mga panahon na dili na to mabalik tong pariha kaniya to kay do na may mga sakinan ron may buntag uh, diha kang madam Delia Bangkoy Espinosa may buntag nimo diha ma'am og sa uh, tanang mga Uh, dia satu mga kamerkanuhan tanan nga mga tinderog tinderag utanon, tanon. Mga tinderog tinderag prutas, mga labasirag labasir o mga tinderog tinderag karne. Hala, kumusta man mo diha? May pagpanlis, yung mga baligya karabutaga na mga problema gino no? Kay dili man na mawala may galang problema. Sa atong pagpakabuhi babon kalibutan na uban na na ang mga problema. Bisan paog, mengingon maingon nga daghan kay kagkwarta kay di man tanang mga butang may galang mapalit may galang sa kwarta na ang magyapay problema. kay abi ninyo kana mga mil milyonaryo kita mga pobre ngando itang mamilyonaryo pero ang mga milyonaryo na uh, naa silang kahimtang sa kami milyonaryo problema gihapon na sila dili gyud na mahimu, nga walay problema mawala kay kwarta o madagang kag kwarta na ay problema dili mawala may galang problema kay naa na nining kalibutan na samtang kita ni apa so mo nang donay pulong sa Ginoo nga atong kasandigan o atong masaligan nga unya damlag wala nay problema ang atong atong bangon o puro na lang kalipay ang atong pagpakiguban sa atong labaw nga makagaom. so may buntag sa mga mag-uma nga nakaron sa nagkalain-laing dapit sa atong kabukiran dunay subo nga palandungon ba sa mga mag-uma ilabi na sa mga uh, nagtanong bitaw mga sibuyas kay uh, sumala pa sila sumala panila nila nga di sila musugot sa ipang-import nga sibuyas tungod kay mudungan manggod sa tingani ting anis sa sibuyas unya ang gi ba mo gawas nga uh, ubos kaya ang presyo tag 60 pesos lang ang kilo samtang ilang gipangayo nga uh, presyo sa anihan sa sibuyas usa ka pesos lang usa ka gatos pesos gikan sa mag mga mag-uuma ron sila makabarug makabarug ba sa ilahang panginabuhi nga mao ang pag uh, pananom o mga sibuyas. Yung na may gala ang ilahang mga mga sentimento luoy ba po no o luoy o mo na nga karon ang ang presyo sa sibuyas karon di ba 650 ngato sa 700 uh, ang kilo so do na ga control kay o wala pa ga control ana ah uh, di ta makaingon may galang nga ga control dinis Pilipinas tingali uh, na ba ka konsabo diri Pilipinas nganong uh, ang pag-import og sibuyas kini kuani ha kanang uh, ni ang rason sa mga mag-uuma nga nagtanom og sibuyas nga dili sila uyon sa ipang-import nga sibuyas kay matunong manggod. Matunong ang ilahang ang pag-import ang pag-abot sa sibuyas dinhi sa Pilip Pilipinas matunong sa ting ani. So mahug nga mamatay may gala ang ilang industriya sa sibuyas kay malupig man sila. Malupig sa halin sa sibuyas, di na mahalin ang ilang ani nga sibuyas imbes makabawi sila kay karunting anis sa sibuyas, makabawi sila. Pero di na sila makabawi tungod kay i-import man ang mga sibuyas nga tag 60 pesos ang kilo. So doon ay ambot. Uh, muna ilahang, uh, ilahang sentimento. So mga mag-uma, uh, muna nga nining kalibutan na maingon kita nga tanan mga tao mapahimot kay kung kita may gala bitaw, kamot nga mapahimot may gala mga tao, dili man nato mapahimuot ang Ginoo pero kon mupilit ta may nga mapahimuot ang Ginoo daghan sa si mga tawo nga dili mahimuot sa atong gipanghimo Anak mana, na oh di ba kay biblical mana? may buntag ni ni Ma'am Roselyn Aguilar Badilio Ma'am may buntag ni mo Ma'am may buntag ni Madam Milpura ah so ni Madam Milpura katong ah mamuhatay o atablia dias barangay bagong silang Maibunta bunta verde dai araso o oh, may sa mga pamilyang raso dias barangay bilia verde silingan sila ni ati mimi madrid Maibunta buntag usab ni sir martin liongson sir maibunta ni muda sir dj ni kani ato sikat nga dj niya karon ah, ah, tig paminaw kay uksya pa ingon ni Ah, uh, Brad Cham Cham Ogni Madam Imi Di Santiago Nga Mamata usah buka Laun Mayang buntang ninyo din ha Maayong pagpanikay si Kai Ilabi na sa uh, Atong mga sukintik paminaw Di Asmangadapis Salanaw del Norte Kang Pastor uh, Kelvin ah uh, Kaskiho uh, diha sa uh, Linamon, may buntag sa mga taga Linamon, diha Kauswagan, Bakulod, Maigo, Kulambugan, tanam mga dapit sa Lanao del Norte, ingon man sa Lanao del Sur, sa ato eksuna Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dihas mga dapit sa Misamis Occidental, diha sa uh, Lungsod sa Clarin, diha Panaon, Tudila, diha sa uh, uh, Sinakaban, diha sa uh, Himinis, Aluran, Oro kita lopisaina laos tengah tos pelari dia kelamba main bukti ninyo dia dari pendapat uh, sa misamis oriental gikan dia selung selugaid selugait dia semanti kau ini tahu nawan laos tengah na alubihid laos tengah tos sa uh, himang pang ini tahu ni pastor Ariel Labilia wa na dawat pastor Blanco ang mo hangi pada pastor og maybuntag sa sa tanah mangalumulop yuda place kabay bayunan sa to mahigala ngamangamanagat ngamilaud karbutaga may paglawig sa karagatan kay karong adlaw gila gilauman nga makaangkon og maindagan sa panahon ang ato ang dapit din sa Mindanao. Kay bisan pa og dunay masinati nga madagumon nga kalangitan, dunay masinati nga mga pagulan-ulan, labi na panahon sa pero dili epekto sa low pressure kay wa may low pressure na. Og uh, wala po ibagyo nga nasigpatan may gala sa buhatan sa pag-asa base sa ilang gipagawas karubutaga kay uh, sayo kay ni Arangkada ang mga kawani sa pag-asa. Ngano? uh, ilang gimonitor may galang kahimtang sa dagan sa atong panahon. Og may buntag ni uh, Brad Romel Sadi og ni Madam Vilma Sadi di as Barangay Del Carmen. Good morning ninyo diha kang uh, Kuya Freddy Inapan og ni Nanay Bisi Gomez og ni Tatay Ilmer dias sa uh, Tuminobo. May buntag usab ni Mama Revel Marciliana nila ni uh, Sweety ni Agsabay uh, nga na, ah, si Ezekiel, good morning ka ninyo diha. Si Pastor Paul Pontillas diha sa Seldran Village, sila si Ma'am Bibing. Nga sa'yo kayong nanikay si kay basta ka mga idaras. Pastor Rod, og si Ma'am Bibian, may buntag ninyo din ha. O uh, may buntag usab ni ni Pastor Robert Santiago. Kay sa'yo usab kay ini nga mubangon. Kay kuan man, kanang ah uh, karong alas 5, warang kada man ni siya. Si nga dangop sa Dios Musunod man ni sa atong Tulumanon. So karon Ah, uh, nibangon na. Nakapangapina si Pastor Robert Santiago. May buntag ni mo Pastor. Oga uh, sa imo antibok pamilya. Hinaot nga namo sa may pagbangon, may pagpanikay sikay, nining Taknas Kabuntagon. Tampak, diot. May buntag usab ditod, no? May buntag kang uh, Christine Surya. Ma may buntag ni mo maam kang Roseline Aninyon. Ma'am Roseline, may buntag ni ma'am Liabaya. Baya. Oga uh, Ni Altelre Lopez Rolien Pitiluna. Good morning Nima Ma'am Laila Bitamor Fernandez og uh, Nima Ma'am Marevik Gutang og uh, ni Sir Eduardo Rosinde ngan Dias kadya saliluan sibo. Maibuntag ni Kang Madam Rosa Ovial, o oh, dihana sa Nunukan, mayong pagpaminaw ni mo diya mam, o tibok pamilya, mimbroni ni Pastor Robert Santiago, ni mam ma Ging Adobas... ni Madam Esther artaso abi-abi, ni mam ma lia lambirang dia sa uh, labangon sibu, o uh, tanan... kutob sa maabot iya tung sibya, waigit pili no, bisan pa sa mga taga, ah, uh, ah uh, Virginia USA sa mga pamilyang malaki, good morning ninyo diha mam, sir... Mayong pagpanikaisikay o may pagbangon Nining taknas Taknas Kapuntago Deres Pilipinas. Siyempre mamangunta ta sa obang mga dapit sa nasod sa kalibutan nga karong urasa udto ron sila. Udto o amot baka udto o agabi baka Or uh, unsa bang di hapon baka. No, may, nga, may hapon kaninyo. No? Kung buntag diya, oh, may buntag kaninyo. Oh, Pilipinas, may buntag kay Kadlaon man ron. Alas 4.16 sa Kadlaon. Deres sa Pilipinas. Bueno. Dari ta may sa uh, pagatuna na ito karambutaga, kinibang kabahin sa uh, pagpahimuot may gala sa Dios Kay ingon ang Biblia, kung magpahimuot ta may gala sa tulabaw nga makagawa, maghimuot ta og mga butang nga makapahimuot sa ginoo, daghang mga tao ang dili mahimuot na to. Pero kung uh, muhimuot ta may gala sa pagpahimuot sa mga tao, ang Dios dili mahimuot. Asa manta ta, magpili ta may gala, asa manta Asama may itong pilion? Pagpahimuot sa tao o pagpahimuot sa Dios? Kay bisag unsaon may gala ang pahimangno sa balang kasulatan ng ingon, nga mas maayo nga mosalig ta sa Dios kaysa ibutang atong uh, pagsalig sa ato isig tao o bisan gani din sa atong kaugalingon, di ba? Naing gitudlo din eh, sa uh, sa John chapter 12 verse number 42 atong basahon may gala kay. uh, ingon din eh, never eh, Nevertheless, among that chief rulers also many believe on him. Nining puntuha man God, daghan ang mitoo kang Hesus Kristo unta. Oh, daghan ang mitoo ba? Pero napugngan ang ilang mga pagtuo sa mga Farisee Kanang iingon niya, but because of the Pharisees, they did not confess him. So daghan unta ang mitoo pero wala muhimo sa paghinolsol, wala muhimo sa pagkumpisal, wala muhimo sa pagsugid, uh, nga unta maoy sangputanan putanan nga makaamgo unta ang tao ba, makakita unta sa kamaturan. Kana ba? Uh, ingon din na, uh, dili siya, uh, tapa, uh, ingon din usa sa diha nga sila nakakita kaniya, sila nahibulong. Ating pa Di mo din, din na Ingo siya, bisan panini, diha usab sa labawang mga pangulo, daghan ang mito. kaniya. Labawang mga pangulo ba? Mga leader maygalas gala sa Mga, mga leader may gala sa uh, ingno na nga relihong pundok. Relihong pundok. Di ba? Okay. Bisan pa na diha usab sa labawang mga pangulo, daghan ang mito o kaniya. Mituo nga to kang Jesus Kristo. Apan tungod sa mga farisi, sila wala misugid kaniya. Bisan basin sila pagawson gayod sa sinaguga. Mo nay kadlukan may gala sa tao ba nga uh, kana bitaw hadlukon ta uh, daghan kay mahadlok may gala uh, kana moingon dayon nga uh, kung mobalhin gani ka og pagtulunan kay ang isip ang isip mangud sa tao ba ang unahuna mangud sa tao nga Basta ganig, mubuhat as kabubuton si Ginoo, nibalhin na dahil taog laing tinuhuan. Ana ba? man na, nasa ato ang, kaya kami, mauman gipo na, mao uh, man sa atong nahuna, oh. nga nibalhin na og laing tinuhuan. Kaya nibalhin ka laing tinuhuan, ingno dahil ka, ah, di na ka malubong diha. O, oh. so nabalak ka, pugka. Di ba no? Pero atong hunahunaon, nga si Jesus Kristo nagsulti na nga dilita angay mabalaka. Problema nanas mga Nahabilin kun panalitan mamatay guta. O, oh, Ngano may problema mantas paghipo sa aton kaugalingon lawas kun mamatay guta? Nga dili man kita moy mabahuan patay na guta. Di ba no? Yung na ba nga katarungan ba? Pero sa verse number 43 direta may gala magkuha sa Ingon eh, for they love the praise of men more than the praise of God. Kay sila Nahigog ma sa pagdaig sa mga tao. Labaw pa kaysa pagdaig sa Dios. Ingon na ba? Ah, uh, nining puntuha sa verse number 43. Morning title nato ito may gala. You cannot make everybody happy. Kaya bisag unsaon nato na may galag paningkamot nga malipay may galang mga tao. Kung ang imo ang gihimo pag paningkamot makapahimaya sa Dios. ayaw giyon pag-isipa nga mahimuot ang mga tao. Bisan pag suot sa imong pamilya na ay mga dili mahimuot sa atong ipanghimo. Moy oy bali, pero ingon din ah eh, uh, sila na higugma sa pagdaig sa mga tao, labaw pa kay sa pagdaig sa Dios. Ang problema sa mga Farisee din eh, mao nga ilang agihigugma uh, ang pagdaig sa mga tao, labaw pa sa pagdaig sa Dios. Kung naningkamot kita nga malipay ang tanang mga tao, dili nato mapahimuot ang Dios. Muna hinumduman na ito o kung atong pilion nga mahimutan kita sa Dios, dili nato mahatagan sa tanang kahali, pahalipay ang tanang mga tao. Dili yun. Tanaw nato may gala din he, ang pipila ka mga ihimplos kinabuhi ni Jesus Kristo. Ato ta may gala sa Lucas Kapitulo 2. O Lucas Kapitulo 2, versikulo 48. Ah, uh, Ingo din he, may gala. sa maong versikulo, And when they saw him, they were amazed. And his mother said unto him, Son, why hast thou thus dealt with us? Behold my father, and I have sought three sorrowing. They sorrowing. Oh. og sa diha nga sila nakakita kaniya, sila nahibulong. Oh, kinsa nahibulong si si Mary. Ah, ingon niya. Ah, uh, og ang iyang inahan miingon ngadto kaniya anak ngano nga nakahimo ka sa ingon ngani kanamo tanawa ang imong amhan og ako nangita kanimo nga nagakagul ah, di ba naguol sila nga unta sila nakahibaw naman sa sinugdanan pa lang si Joseph kay siya nga si Jesus dili manggit niyang anak kay nahimugso si Jesus sa sabakan, gikan sa sabakan ni Maria, ngawa man sila kontak atong at panahon na. Di no? O, kita nasayod o gisulat man ginaas bala ang kasulatan, og sila ka. o sila may Nabalaka na balaka. dili sila gusto nga ang gihimo ni Jesus Kristo kanang, uh, ba'y tawag na, kanang muraba o dili sila uyon. Nasa verse number 49. Ang giingon din sa uh, 49. and he said unto them, si Kristo ang nagniingon, How? Tayo pagkaliot. Ay, Ay, Ang atong mouse, nahurot ang bateri. Uh, wala nahurot ang bateri. Ang kuan lang, ang, oh, uh, sabi tawagan ang ihang vitamina. Sige lang, charge kaliot. Ay, ingon din ni May Gala sa verse number 49. Og siya miingon, si Kristo, nga to kanila, niingon nga to ni, ni Maria, og ni Jose, nga naman kini nga kamo nangita kanako. oh And he said unto them, How is it that ye sought me? oh Wala ba kamo nasayod nga ako kinangnan anaa sa bulhaton sa akong amahan? Now. O. Wala ba kamo nasayod nga ako anaa sa bulhaton sa akong amahan? di ba? Mo na ingon may gala ni Kristo. Ah, uh, imposible kayo nga uh, si Maria o si UC, wala makahibalo ni ini. Kay mo manay mo manay kani ni Hesus Kristo, mo manay iyang pamulong. Ah, uh, og siya nga to kanila, nganuman man kini nga naman kamo nangita kanako. Wala ba kamo nasayod? Nga ako kinahanglan anaa sa buluhaton sa akong amahan? Business father's business, di ba? se si Jesus Christo. "Oh, must be about my father's business." Oh, buluhaton sayang amahan. Oh, nasabtan nato dinhi may galang ang buluhaton sa amahan mao ang great commission. Si Maria og si Jose nasuko kang Hisos sa dihang wala siya koyog uban kanila human sa Passover. Okay, mas gipili ni Jesus Christo. nga miadto sa mga tao nga aron ba nga muturok ang pagtuo sa kasingkasi gunahon sa mga tao nga iya masultian apan uh, apan mitubag si Hesus kinahanglan nga ana ako sa buluhaton sa akong amahan bisan og si Yesus Kristo 12 anyos pa lang nining nining panahon na sa negosyo sa iyang amahan ug ang pagbuhat sa negosyo siyang amahan, supak sa gusto siyang inahan ug ama-ama. ba diba no? Oh, ingon anak mga kay sunan. So, bisan pa sa ato ang paghimuon, pagabuhaton nga mga butanga makapahimuot sa Dios, pero dili gyud nato mapahimuot ang pipila ka mga tao. Kay dili man tanan mapahimuot mahigala, di ba? Ah, may buntag ni Madam Esterlina Artaso Abi Abi. Good morning, Brad. Tigpaminaw. paminaw. Salamat. Nimo di ma'am. Dini. Ah, dili siya makapahimuot sa Dios og mahimo sa mga butang og mihimo sa mga butanga makapahimot kanila ni Jose og ni Mere sa samang higayon mahimo natong makaplagan nga ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios supak ni ini ang gusto sa atong pamilya or gusto sa atong higala or gusto sa atong mga silingan sa mga panahon nga sama ni ini dili nato sila mahatagan sa pahalipay or ma mapahimuot og makapahimot sa Dios sa samang higayon. Monang nang magpili gyud Asa man ta mo pabor? ba diba no? E, in Matthew chapter 12 verse number 46 mabasa nato dire. Ah, kining giingon sa sa mo nang ah nini nga punto ba nga atong gihisgutan nga kon unsa may atong ipanghimo nga subay sa kabubuton sa si Ginoo nga makapahimot sa Dios. Ato na nang dawaton nga dunay mga tao nga dili mahimot sa tumagi panghimo. Kay mo naman ay giingon sa Biblia. O nasuko siya or on sa iya ang kay anak magina, masuko yun ang tao. Masina, masilos, on sa ba iyang himoon. Pero sige lang, magpaubos lang. Tungod kay ang ginoora, mo'y muhatag kaniya o giya o muhatag kaniyang pagpanabot. Makasabot, ragihapon siya. Kung perminti siyang maminaw sa pulong sa Ginoo. Ana ah, man na. Oh, ingon din sa Matthew chapter 12 verse number 46. Ingon re, while he yet talk to the people, behold, his mother and his brethren stood without. Ah, uh, as sadya kuno nga siya nakigsulti si sa mga tao, tanawa. Ang yang inahan o iyang mga iksuon nagtindog sa gawas desiring to speak with him nagtinguha sa pagpakigsulti kaniya. Di ba? Ingon din na. Sa verse number 47. Ingon din Then one said unto him, Behold, thy mother and thy brethren stand without desiring to speak with thee. Doon ay usa sa mga tao nga iyang gisultian, gi iyang gikatubang, nga niingon. Ang uh, niingon nga ito kaniya, tanawa ragod doon na kay inahan ug mga iksoon nagtindog sa gawas nga nagtinguha nga makiksulti kanimo. Ingon na ba? Sa so verse number 48, ingon dere. But he answered and said unto him that told him who is my mother and who are and who are my brethren. Di ba iyang gipangutana ang mitindog nga ang iyang kauban uh, ningon siya nga apan siya mitubag ingon nga to kaniya nga misugilon kaniya nga kinsa ang akong inahan o kinsa ang akong mga ikson. O siya may sa iya mga kamot sa verse number 49. Ingon din eh. O siya may sa iya mga kamot and he stretched forth his hand toward his disciples and said, O, oh, iya bang gi, gi ang iya mga kamot or gi, gi ang iyang kamot gitumong nga ito sa mga tinunan niya. behold my brother and my brethren yang ng ngangyang inahan og yang igsuon katong yang ng kauban niya ingon sa verse number 50 sa verse number 50 for also ever shall do the will of my father which is in heaven the same is my brother and sister and mother Anaba. ba yang ipasabot ni Christo din nga ang yang ilhon nga iksoon. ang iyang ilhon nga inahan katong naghimos kabubuton sa yang amahan nga naa sa langit. Kung kita may gala naghimos kabubuton sa amahan nga nasa langit o atong mga kauban nga naghimos kabubuton bisag toa sa layong dapit, bisag dito sa uh, Saudi Arabia, bisag sa Iraq o mga misyonary dito nga Naghimo kabubuton sa atong labaw makagahom, gitawag nag, ato iksoon. Muna abot pa sa ni Kristo. yang iksoon ang inahan o mga iksoon ni Hesus nagtinguha nga makakita kaniya sa dihang siya nagtudlo sa iya ang mga disipulo. Si Hesus mitubag bisan kinsa nga magabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit kana mao ang akong igsuon nga lalaki ug igsuon nga mga babaye ug inahan sa laing pagkasulte gipili niya nga atubangon katong iya ang gitudluan kaysa iya ang pamilya usahay kinahanglan kitang mupili tali sa pamilya o sa mga anak sa Dios. O ang imong pamilya, dili magmalipayon kon atong pilion ang katawahan sa Dios kay kanila. Diba? ba? Ingunan may gala. diba? ba? Doon ay ikaw usa ka anak na uh, nakig fellowship sa imo ang isig ka kristohanon dayon dogay dugay kang nakapauli masuko imong inahan. Anak mo na. Di ba? dili sila mahimuot sa imong gihimo pero ang imong gihimo alang sa kabuboton ni kuyog ka og street preaching ni kuyog baka karon og soul winning ni kuyog baka rog visitation nya dogay ka na nasuko ang imong inahan soko ang imong amahan og diin kagikan ana ba pero ang imong gihimo kabubuton sa Ginoo inana bitaw nga simple nga ilustrasyon ba mo gusto sa Dios og mo ilhon sa Dios nga iyahang iksoon Uh, ana ba? Ma'am Lia Lambirang, may buntang ni mo diha, ma'am. Ah, uh, may pagpanikay si Kai. Uh, good morning, Brad. Og satanan. Uh, good morning. In John chapter 11, verse number, ato mabasa dire. Oh. Uh, ah, uh, iskot lang ta og gamay nga mga pagtulunan nga unsay atong makuha nga mensahe ni ini atong mabalon sa matag adlaw. Di ba? Uh, Anak ana man uh, John chapter 11 verse number 3. ingod diri may gala ang pulong atong tanahon. Verse number three. Therefore, his sisters sent unto him, saying, Lord, behold, he won thou love is sick. Ah, uh, busa ang iyang babaying mga igsoon mipasugo ngadto kaniya nga nagaingon Ginoo tan-awa siya kinsa imo nga gigugma nagsakit. Ah, kani, kan eh. katuning nagsakit nga si Lazaro. Iksoon e ni Maria o ni Marta. Okay. Sa so verse number 4. Ingo din eh. Sa diha nga si Jesus nakadungog ni Ana, oh, ah, uh, he said, this sickness is not unto death. yang giingon kay Ah, uh, may man si Mary o si Martha nga paadto si Jesus Kristo ba? Tungod kay ang, yang gihigugma nga igsuon nila nga si Lazaro nagsakit. Pero ah, uh, ningon si Jesus Kristo sa diha nga si Jesus nakadungog ni ana, siya miingon, kini nga sakit dili ngadto sa kamatayon. Na apan alang sa kahimayaan sa Dios, aron ang anak sa Dios mahimaya pinaagi ni ini. Okay. Ah, uh, di ba? Ah, uh, may buntag ni Sir Danilo uh, Tagalog Rivera. Sir, may buntag ni Muda, sir. So, muna yung giingon ni Sa so, verse number, kung kun atong atoon may gala sa verse number 21, malaktod ta. Okay, doon ay punto din eh. Okay. Ingon siya sa verse number 21, Then said Martha unto Jesus, Lord, if thou hast been here, my brother hath not died. So sa ato pa dinhing dapita mura gibasol si Hesus nila ni ni Marta. Ni Marta ba? O ingon siya o og unya miingon si Marta ngadto ni Hesus. Ginoo, kun ikaw unta dinhi pa ang akong lalaki igsuon, wala unta mamatay. Sa verse number 32. Tung tanaon may gala, lagturon tani Sa verse number 32. Ingon din hi, Then when Mary was come where Jesus was and saw him she fell down. Murag si Mary dako yud siya og grispito sa kang Jesus Kristo kay miyok miyokbo man siya kana mihapak ba. Na onya sadiha nga si Maria miabot di si Jesus og nakakitak kaniya siya mihapak fell down na at his feet diha yud sa iyang tiilan nga nagaingon nga to kaniya. Ginoo, kung ikaw unta din hi pa ang akong igsuon, wala unta mamatay. So, silang duha ang nibasol si Mary o si Martha. Nibasol kang Hisos. Ah, nga kung wala pa unta siya, o, wala pa, o kung din pa unta siya, dili unta mamatay ang igsuon. Gipatawag ni Maria o Martha si Hisos sa dihang nasakit si saro Si Hisos, may sa pag sa dihang ilang gitawag siya nga nakapasamok nga nakapasamo kanila. Kay gipatawag man si Jesus ni Marta o ni Mary. Pero wala mo ato si Jesus Kristo. Nga naman to. Kay ni atong panahon na dungan nga si Jesus Kristo nagtaniyag sa kamatuoran nga to sa iya mga tinunan. Mas gipili niya ang pagpalabi, mas gipili niya ba ang pag ang dakong paghatag o pagtagad sa pagtudlo sa pagtulunan sa kaluwasan kaysa pagpahimuot nila ni Mary og ni Martha. Kay malipay man sila si Mary og Martha kung ato si Jesus Kristo niya, di man mamatay like son. So, mahimuot sila, malipay. So, ang gipili ni Jesus ang pagpahimuot sa iyang amahan. Ano ba? Di ba? Di ba makita na to din eh? Oh, Apan mas dako ang iyang tinguha sa pagpahimaya sa Dios sa pagdasig sa iyang mga tinunan sa pagtuo. Inana may gala kaysa pagpahimuot ni Martha o ni Mary. Ang ay baigid na ito, magunahuna may gala ba nga? Un sa matong buhaton. O, sa panahon sa panagtigom, dili ta mo apil kay naninguha ta kay dunay overtime. Asa man ta, mupili. Sa pagpahimuot sa atong buhi nga Dios o sa pagpahimuot niya sa imong kaugalingon kay nakaangkon ta o overtime pi nga dako. Unya, ang panalangin may gala. mas labaw pa ato makuha sa dihang atong pilion nga makadungog sa pulong si gino sa Ginoo kaysa mo pili sa dako nga sweldo o dako nga makuha sa overtime makaisunan kulang ra biagud na kun ang Ginoo may gala mohatag kana balatian kulang ra na? oh ang panalangin wa man gud nga ang dako day nga panalangin may panlawas kining may panlawas nga gihatag nato dako ni siya nga panalangin magpasalamat ganita nga bisan sa atong kawadon, wala ta maadto may gala sa hospital. Nakabangon ta ni Taknas Kabuntagon, atong pagbangon, hapsay. Nakapagawas ta may gala sa unsay na sa atong lawas nga gusto nato ipagawas, magpasalamat ta niya na sa ginoo. Kay kung dili na, mak dili ta makapagawas may gala, panalitan, dili ta kaihi, asa man ta paingon. Ana ba? Muna may galaw sa kanak mong panalangin, wala na amang na ang mga panalangin, gihatag na sa ginawa nga ni Kanato, nangandoy tag mga butang, nga kita dili angayan ayan. Di ba? Muna siya may galaw sa John chapter 11, verse number 15, muna ako ta may sa 15. So may giingon din Si Jesus Cristo ingon siya, and I am glad for your sake that I was not there to the intent Ye may believe. Nevertheless, let us go unto him. Og ako, nagmaya tongod og alang kaninyo, nga ako wala dito, sa tuyo nga kamo makatuo. Bisan pa niya na, uh, mangad to kita, ngad to kanya. O, sadyang, gipatawag si Kristo ba, ni Marta og ni Mary. O, wala siya muad Satoyo sa nga, makahimo siya sa pagsulti kay usa ay kahigayon nga ang mga magtotoo mutuo gayud sa tinud ba og daghan ang mituo ni nihigayon na tungod kay daghan ang mga hudiyo ang wanya sayangi ang panahon ba daghan ang mituo sa iyang gipadayag nga pagtulunan sa kamaturan kini pagtulon ang kamaturan kini mangyong pagtulon ang kaluwasan kini bang kinabuhing dayon ba kini kinabuhing dayon may gala dili pa basta og wala ni gitugyan sa lain nga mga tao wala gitugyan bisag unsaon nato may gala og uh, pangulipas o panalipod sa mga butang sa kinabuhing dayon daghan tagi panghimo ning kalibutan na pero walay pulos di ba unsay giingon may gala sa John chapter 12 sa verse number 11. Tanaw mag unsa na din Because that by season of him many of the Jews went away and believed on Jesus. Oh, dili dai ingon nga mga Hudiyo may gala wala mo oh. kay nini gani nini gani passes daghan ang o oh, napamatud na nato dinhi tungod gumikan kaniya daghan ang mga Hudiyo ang namahawa asa man sila namahawa na mahawa sa ilang mga pagtulunan nga gihuptan og mitoon ni Jesus Kristo. Wala gipili ni Jesus nga pahimuot ang pagpahimuot ni Maria o ni Marta. Ang iyang pinalangga nga mga higala iya ang gipalabi nga masultian sa pagtulunan sa kaluwasan kay niini nga paagi iyang gipili nga mahimuot mahimaya niya ang Dios aron mo increase ang gidaghanon sa mga magtotoo. Dili niya mahatagan og kalipay ang both party. Dili niya mahimo mo na nga kay dili man mahimo may gala ang pagpahimuot sa pikas og pikas mo gihapunta. Dili ta makapahimuot may galas na mga tao. posible. Gani do na tay mga sultian may gala kabahin sa pagtulunan sa kaluwasan nga mangyam id nato. Dili siya mo tuo. Di ba? kay di man sila motuog Biblia. Ana gani ingon, a ah, kanang Biblia sinulat man na og tawo. Kumutuo ta sa pulong Sige no, mas mas laki pa na tong mga buhat. Di ba no? Ingon ana ba? Unsa so, may final authority na to? Oh, Cecil Labrador Ordes may bunta ni mo di ma'am. So morning niya. Kung ato makita may gala sa Matthew sa chapter 16, Makita na ito, Dari. Uh, 16, verse number 22. Ingod din eh. Then, Peter took him. Bisan gani may gala si Peter, ha? Si Peter, wala na himuot. Doon mga panahon nga wala mahimuot si Peter sa gihimo ni Kristo. Di ba? Ina man. Pero unsa bay gipili ni Kristo. Mas maayong mapahimuot ang amahan nga nasa langit kay sa tao nga amigo aniya ah, yeah. ingon dere Peter then Peter took him and began to rebuke him saying be it far from thee, lord this shall not be unto thee kanang si Peter dili siya mosugot ba ning panahona dili siya na nga si Cristo dakpon si Cristo kay dakpon man si Cristo dayon Ah, uh, hookman nga to sa paglansang sa cross Dili sa gusto, dili sa gusto anak nga si Kristo mamatay. Mo na iyang muna iya ang uh, buot kuan ni dunay mo na boat niya nga gusto nga mahitabo nga si Kristo. Dili sa musugot nga mamatay kay ang iyang paglaban ni Kristo, ang iyang pagpanalipon ni Kristo, ang iyang pagila ni Kristo kana bang labaw pa sa higala? Ana ba? Labaw pa sa iksuon? Kana ina na ba? Kanang sobra na to may gala nga kanang gibati nga emosyon na to mga laban gyud kaita kanang halos man lang putanga magpakamatay, tungkol kay manalipot taso sa kataoan na ba. Muna gibati ni Peter dini. Eh. Pero unsa giingon may gala sa verse number 52. Mulakto ta sa verse number 52. Makita nato dere may gala. Na? Ug unsa ang pag ni Peter? Unsa ang pag ni Peter sa verse number 52. Yang pakai dia di, di na. Aha. Ah, uh, adik Verse number as uh, sa chapter 26. Ah, uh, chapter 26 verse number 52 dai. Oh. Uh, Matthew at uh, chapter 26 sa verse number 42. Ah, uh, 52. Sayap ko. 52. Okay. Ingon din eh. Then, Said Jesus unto him, Put up again thy sword into his place. For all they that take the sword shall perish with the sword. Unya, miingon si Sus ngatukania isakub pagbalik ang imong ispada. nganong nagawas mani ang ispada, nagawas mania kay kon moatras tama yung bersikulo ni ini nibot sa espada ispada o giputlan niya ang Dalungan. sa usas sa mga right hand sa mga farisi. O, oh, unya maingon si Jesus nga kaniya nga isakob. Pagbalik ang imong espada nga sa iyang sakoban. Kay tanan sila nga nagagamit sa espada, mamatay pinagi sa espada. Wa nang giingon ni Kristo. Kay nasayod si Kristo nga nagurus-urus ang gibati ni Pedro. Pero ingon sa verse number 53. Nagunahon ka ba nga ako dili karon makaampo ngadto sa akong amahan? o siya karon dayon muhatag kanako sa kapin sa napulo og duha kapanon sa mga anghil? oh. nagtinguha ka ba? Iyang giingnan? oh. sa verse number 54. But now, then shall the scriptures be fulfilled. Ang sa pagtuman ko sa kasulatan. Kung pugnan may gala ni Peter, mo nang ingon niya. Apan saon man sa pag Uh, unsaon man sa mga kasulatan nga makatuman nga sa ingon kini kinahanglan may tabo. gibadlong ni Pedro nini kayo na gibadlong mago ni Pedro si Hesus Kristo may tungod sa pag-adto sa cross oh giibot pagani niya ang espada og misulay sa pagpatay sa usa ka sulugoon sa labang pari tungod kay determinado siya nga si Hesus Kristo dili gayud mamatay Ana ba? Mutoy iyahang gusto nga mahitabo. Kay tao man siya. Apan gibadlong ni Hesus si Pedro o giayo ang sulugoon nga nakapasuko ni Pedro. Niining bahina si Hesus wala nakapahimo ti Pedro. O gayang gituman ang kabubuton sa amahan sa samang higayon. Dagang higayon sa atong inadlaw-adlaw nga panginabuhi nga mas gipili nato ang pagpahimuot sa atong mga higala o bisan pa sa atong kaugalingong unod kay sa Ginoo. Dili ba na mo mo acceptar tinuod bigi na. Oh. Atong na may higala, daga mo higayon nga gusto nato mapahimuot ang atong kaugalingon o mga higala kay sa pagpahimuot sa Dios. Kanang usa lang kahigayon nga imbis oras na, imbis oras na nga mo pahigayon ka, mo ka pagtagad, mo ka, ka respeto sa pulong sa Dios, nga magmeditate ka sa pulong, pero imo ang gikuha. Kay nalingaw ka dito, ana ba? Asa man imong gipili. In John chapter 8 verse number Dire matapos may ah. Uh, John chapter 8 sa verse number 54. Ingon may gala ang pulong. Jesus answered, if I honor myself, my honor is nothing. Adiba? Ah, so asa kita mo honor may galastong kogalingon kana bang. Aduna ah, ganitay nabuhat nga murag maayo, gusto nato may galang ipasundayag sa mga tawo. Kay aron gusto nato may galang nga daggon sa mga tawo. Unsa na na? Mo nang giingon ni Kristo? Oh, oh. si mitubag, "Kon ako magpasidungog sa akong kaugalingon, ang akong pasidungog walay bili." Walay pulos. Ang akong amahan, mao ang nagpasinungog ka nako. Sa kang kinsa, kamo nagingon, ingon nga siya ang inyong Diyos. Kana ba? Kanang wala ta magtinguha may galang nga nagbuhat ka sa usa ka wa ka nagtinguha nga ang mga tawo mo daig nimo Pero dili mapugngan basta wa ka nagpasigarbo ana ba Oh wa ka nagpasigarbo sa imong kasing-kasing atubangan sa Dios limpyo ana bitaw Oh Sa verse number 55, ingon din ni yet ye have not known him, but I know him. And if I should say I know him not, I shall be a liar like unto you. Oh, mora ko o ah uh, bakakon nga parihora gyapon nato ingon niya. Bisan paniyana kamo wala makailakan niya. Yangi ingnan. amang tinun-an. Apan ako nakailakan niya. og kon ako maingon, ako wala makaila ka niya, ako mahimong bakakon sa ninyo. apa nako nakaila ka niya, og nagbantay sa iyang panultihon ang relihiyosong panon sa katawhan naglutos og nagbebi ay kay Hesus Kristo apan wala siya mamakak sa iyang relasyon sa iyang amahan si Hesus Kristo nagsultis sa kamaturan nga ilang gidumtan dili niya mapahimuot ang maong mga reliyosong pundok tungod kay siya naghimo sa mga butang nga sa iyang amahan sa samang higayon dili usab kita makapahimuot sa mga tao nga relihiyoso kaayo mao nga uh, kon musugilon kita kabahin sa pagtulunan sa kaluwasan daghang mga pundok sa katilingban karon ang wala malipay apan sa pikas bahin nalipay ang Dios sa atong gibuhat tungod kay kita nahimong success kamatoran pinaage sa pagpresentar o niining inspired nga pulong sa King James Version. Mao na mga kaisunan. Di ba? So ang conclusion din eh, mga kaisunan direta sa Matthew Katapusan, Matthew chapter 17 sa verse number 5 ingon din may gala while He yet speak, behold, a bright cloud overshadowed them, and behold, a voice out of the, of the cloud which said, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear ye him. Mona may ang mando sa, sa verse number 5. Samdang siya nagsulti patanawa usa mahayag nga panganod, mitabon kanila. Ug ang tanan ug tanawa usa ka tingog gikan sa panganod nga miingon, kini ang akong pinalangga nga anak. Kang kinsa ako na himuot pag-ayo. Paminaw kamo kaniya. Nan karon si Kristo migala nagsulti nga siya ang kinabuhi. Siya ang kamatuoran. Walay makaadto Sayang amahan kundi mo agi kaniya. Dili bata maminaw? Nga to kang Kristo, dili bata maminaw sa iyang pulong? Dito sa bukid may gala sa transfiguration, ang Dios nga amahan may ingon, mahitungod sa iyang anak, kang kinsa ako na himuot pag-ayo. Sa ato pa, kung gusto nato nga malipay ka nato ang atong langit ng amahan, nan, kinahanglan natong masabtan, nga dili nato mahimo ang tanan, nga maka, mapahimuot nato. Dili na to ba nga ang tanang tao atong mapahimot? Kinahanglan nga una kitang concern sa atong kaugalingon nga pagpahimot sa Dios. Anak siya. Unahon na to may atong kaugalingon. Kinalang concern ta sa atong kaugalingon. Mm. Di ba? So na ang mensahe may gala nga dili tanang tao atong mahatagan sa pagpahimot. Salamat kay may buntag ni Mede Pastor. So musunod na mga no si Pastor A Robert Santiago, karambutaga sa tulumanon dangop sa Dios. Pabutan ninyo may gala og ako kamong auhagan sa pagpaminaw, pagsunod sa tulumanon ni Pastor Robert Santiago nga dangop sa Dios. Dangop sa Dios diha sa pamagis sa mga pagampo. O kung doon mo ay mga gusto nga ipaampo, ipalakip may gala sa pagampo ni Pastor Robert Santiago sa iyong tulumanon, nan, itex lamang or diha sa atong chatbox sa internet kay live man Pwede mo nga maka sa inyong mga mensahe. Kawa na ta igong panahon. Tanang butang dining kalibutan na do na mangiyoy kinutuban sa aton panag panaguban nga dunay panahon sa pagsugod. Og ni lua oras na usab nga kita manamilit. Sa ngan sa aton station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong alagad sa kahanginan, KSR. Nonoy Bens magpasalamat tung mingon. May buntag, Iligan.